Sa kagabion si Jesus nagalakaw sa tanaman sa Getsemane. Dito siya nagampo sa iyang amahan, nga isa'y lulang ang tagayan. Dito sa tanaman si Jesus nagampo, nga isa'y lulang ang tagayan. Apan siya naingon sa iyang amahan, isa'y lulang ang tagayan. Sa awitan siya sa dako niyang gugma, kay giantos niya ang tanan. Dalayigon siya nga nagpasang sa tanan, sa atong mga kasalanan. Dito sa tanaman si Jesus nagampo, nga isa'y lulang ang tagayan. Apan siya naingon sa iyang amahan, isa'y lulang ang tagayan. Dito sa tanaman si Jesus nagampo, nga isa'y lulang ang tagayan. Apan siya nagingon sa iyang amahan, isa'y lulang unta ang tagayan. Tabang sa tanan nga nalisdan, sa